tingala ang mga tao. Mo gani lagi. July 10, 2010. Ako ang Diyos. Kini ang akong sugo. Uwil sa Surigao. Surigao nga uwil gasolina. Ay, kuha man ni katong lingkwa ni. Oo. 40 ka pi. Uko na dupa na. 40 ka Dupa. dupa. 40 ka dupa na. Crudo. 30. 30 ka 35. 35. Ano pa? 35. Pinakadako nga uwil sa tibuok kalibutan naa sa Surigao. Tulo ka klase nga uwil sa Surigao. Inagsugod sa pagkuha sa uwil sa Surigao manghubas ang tanang uwil sa tibuok kalibutan. Okay, grabe. Dinhi sa Carmen adunay uwil. 40 ka pa no? Dupa gyapon na. Dupa. Sa Mati adunay uwil 40 ka dupa. Sa dagat ni ba no? Dagat. Sa Mapula adunay uwil 30 ka metros. Gas. O gas 15 ka dupa. Sa Palawan adunay uwil 40 ka dupa. Palawan ba? Sa dihang magsugod na sa pagkuha sa mga uwil dinhi sa Pilipinas, ang tanang uwil sa tanang kanasuran muhubas ug sila muanhi sa Pilipinas aron mamalit sa tanang klase sa uwil dinhi sa Pilipinas kay ang uwil sa Pilipinas mag-aawas hangtod sa katapusan. Mao kini ang katumanan sa kasulatan. Kini ang katumanan sa nahisulat sa akong mapulong nga wala masabti sa akong mga katawhan. Bisan pa nga kini ila nang nabasa sa akong mga pulong, kay kini wala ko ipadayag kanila. Bisan pa ngadto sa mga manggialamon, kay kini gipadayag ko sa usa ka tawo nga walay kaalam. Mao kining tawhana nga walay grado nga si Cyril ang akong gisultihan sa tanan sumala sa kasulatan. Pagadugmukon ko ang nanganghaan nga tumbaga ug putlon ko ang mga bara nga puthaw. Mao nga ablihan sa Dios ang tanang pultahan sa tanang kanasuran kay silang tanan muanhi sa Pilipinas aron mupalit sa tanang matang sa mineral. Mana? Mayo 27, 2010. Dili tanan nakong mga katawhan nakapahimuot kanako. Daghan sa akong mga katawhan higal